Ang atong gibasa sa unang pagbasa naghisgot nga sa didto pakustiyan sa akong inahan gipili nako sa Ginoo, gihimo niyang hait ang akong mga pulong, talinis daw udyong. Sa ato pa mo mudot gyud ba nya kinsa man ning gipasabot ani sa panagna. Hibaw mo, kisa maning talinis pas udyong ang mga pulong. Kusga. Si Jesus. Niya. Talinis pa man daw udyong sa inyong paminaw. Nadutlan mo. Gilingi ay mong tupad. Nadutlan na kas pulong sa Ginoo. Mao na nga kanabitang magwali ko niya, maghatag kog recollection, daghan kay moingon biliba ginako nimo padiroy, daghan kay nangaigo sa imong wali. Nako naay daghang naigo pero dili gyud madutlan. Di ba? Daghan man kayong maigo god, apil na gani ko akong nagwali pero di madutlan. Nya kinsa man ni sila kanang di gyud madutlan, mao ni sila ang mga mabudhion sa Ginoo. Si Judas siging kuyog sa Ginoo, siya pa gyud mao gitagaan sa puntil para sa kwarta sa ilang kapunungan. Gakaon siya tipon sa Ginoo, higda tipon sa Ginoo, nagbudhi lang yapon. Dige lingi ay mong tupad ikaduha ing na kay plano nga magbudhi ni Jesus. Na kay plano. Oy, daghan kay nato mga mabudhion. Kana bang mabudhion, kana bang ang imong gisulti ngadto sa Ginoo nindot kaayo, pasalig yod nga mosunod kaniya, pero tuad ay ka mosunod si Yawa. Si Judas usasad sa nagsigig ingon nga I love you Lord, mosunod gyud ko nimo, magpakamatay gyud ko uban nimo, pero ang resulta iya diang gibaligya si Jesus kay iyang gi-welcome ang Yawa diha sa iyang hunahuna. Kini manggong Yawa nga igsuon maro kay ni siya unsa may iyang kamaro. Iya tang tudluan pagbuhat og butang nga makalipay nato pero dili na makalipay sa uban. Si Judas ang makalipay giniya kwarta, hingwarta man gini Judas matud pa sa kadtong niaging ebanghelyo gahapon ingon naunugunan si Judas nganong wa gibaligya katong perfume kay ikahatag untas mga kabos, pero matod pa sa gisulti ni Juan, dili tungod kay nahigugma si Judas sa mga kabos, kundili kawatan manggod siya. Nya siya may nagdaas puntil, igso dito sa hinabang para sa kabos, iyang sigihag kuha. Ang gihigugma niya ang kwarta nga mao'y makalipay niya. Bika mo karon unsa may inyong tan-aw nga makalipay ninyo, ang pagtabang sa inyong isig katao o ang pagtagbaw sa imong kaugalingon? Pagtabang o pagtagbaw? Pananglitan ingnon mo palit mo slat, malipay mo, malipay. Sige mo palit bisag kausala usak simana, sige mo palit. Oy maminaw ra mo gawa mangoy ikapalit pa dir. Di oy na kay ikapalit, wa gid kay 500 ay kada simana, wa jud kay 500 pesos na oy, pero para manis akong kaugalingon, di ba? Kana ba mao na siya mahimutang mabudhion para manis akong kaugalingon. Kana 500 para sa atong kumbinto is BF dag
Unya, wa day kay 200 kada semana. Oy. Gyud. Bisan gani kana gani mga estudyante, sobra man ginas 200 ang ilang baon kada semana o totalon gina ilang baon kada semana, di ba? Sobra 200 oy. Ikaw niya igasto mo na sa akong kaugalingon. Mao lagi ang imo laging kaugalingon imong lipayon. Pwede ra ba kag dili ka mukaon og usak semana kausa? Di ba? Si Kristo gani 40 gani ka adlaw, 40 ka gabi wa mukaon. Anya kung di ka mukaon, sobra pa 700 imong matigom kada semana. Nya ipalit dito ni mong slot. Ayaw sa padiroy para sa tao na sa akong mga anak. Mao lagi na ang imo laging kaugalingon. Mao na ang yawa. Kanang kwarta ayaw na itabang sa uban para imo na, para nas imong security. Mao na nga magbinudhi ay kita. Wala mo kibawa na. Duko-duko na ba? Ngano mang naggubat maron sige ang Russia o ang Ukraine unsa may tumong kwarta. Ayaw na ihatag dito. Imo man na. Ingon sang Ukraine, ayaw uy. Unsa ka diya? Imo guna. Gubata. Gubat. Wala pati pinatianay. Nganong gagubat mang Israel o ang Hamas. Mao gyapon, kwarta gyapon, wealth. Imo guna. Nganong sigihan mo tagpasirit anang tubig diha sa kanang ang dagat diha padung adto China. Kag ilog amo ni nganong marim ka diri amo ni. Ana ba? Pero unsa may gipakita ni Hesus ang paghatag hasta sa nagbudhi niya gihatag niya, nagtuslob siyag pan gihatag niya sa nagbudhi kaniya. Nya sa dihang nisod na ang yawa. Nakahibaw mas Hesus nga nisod na ang yawa ni Judas pasabot. Iyan naman tong gibaligya si Hesus. Yan na tong gisaad ba nga iyang gibaligya. Nagsabot na to sila sa mga pari katong galagot ni Hesus. Paghatag ni Hesus atong pag-last supper, paghatag ni Hesus sa pan ngadtong Judas, gesture of love ang nisod sa huna-huna ni Judas ang pagbudhi, ang iyang gi-return sa gugma ni Kristo niya mao ang pagbudhi. Pero unsa may gisulti ni Hesus ngadtong Judas, sabi yang giingon, naminaw mo pag sud gyud siyawa niingon dayon si Hesus sa tiyang ingon, buhata dayon ang buot mong buhaton. Wa gyud libak ka ni Hesus si Judas paglakaw sa katong animal kay bawo ba mo ato? Mao na to'y buhaton atong animal dako. Kahibaw nako ato. Wa gyud kay iya yung girespetuhan si Judas. Munang sila diri ga sige na lag bana-bana. Unsa kay pabuhat ato mo palit ba kato pagkaon? Na ba kato ihatag sa mga kabos? Wa gyud libak ka ni Hesus. Kamo dili ninyo libako ng tao nga nahibaw na ka labi na imong silingan kanang nagbaligya siyang dungog porting gopaha niya moagi dayo sa inyong balay ba nga nagtabi mo sa imong silingan niagi porting siksiha unsa may inyong isulti nya nindot ra ba kay balay kay dako-dako mo sa income kada gabi ana unsa may inyong isulti inigagi ba oy magtinabi ay kanto labi na gyud ang inyong silingan ba ninindot ang balay nya nanay sakyanan nya adto magstandbayan ang pari unsa may niya isulti nya dalaga siya ba nya way klarong trabaho simple rag trabaho pero kapalit og balay yuta pa gyud ana nya ang pari adto magstandbayan adto pag matug usahay unsa may niya isulti ay magsigig libak si Kristo nahigugma ni Judas wa manglibak ni Judas si Judas
gibudhian si Hesus nang libak ni Hesus ngadto sa mga high priests. Pasabot di ay ani, ang kaluwasan makabot lang nato kung kamaotang mahigugmas makasasala. Si Hesus gitawag og manluluwas kay kamao siyang mohigugma sa makasasala, bisan ang makasasala wa gyud mahigugma niya. Gilansang pa siya sa krus, pero wa gyud mausab ang gugma og pagtahod ni Hesus sa makasasala. Lingian ang imong tupad kay sad-an man sa kinagnaong ingna kanunay gyung nahigugma ang Ginoo nimo. Ingna nya mao na kay kanunay mang nahigugma ang Ginoo nato, maghigugmaay na lang sad ta. Maghigugmaay ta. Ngabtay mo ingon ako, pader, kanibang atong musaway sa mga pari, musaway sa obispo, musaway sa Santo Papa. Nako niya sa imo karong nakita nga imong gitawag in quotation og sayop sa mga pari, sayop sa mga obispo, sayop sa Santo Papa, nahigugma pa kanila. Kaya pangutanon man ko nila nga unsa may imong baruganan pader nga ingon ani man ni, ingon ani man ni, ingon ani man ni, kani man tay sakto, kani man tay sakto, kani man tay sakto. Nako sige, di na lang ta maglalis og unsay sakto para nimo, unsay sakto para nako, unsay sakto para sa ato mga obispo, pipila ka mga obispo ug Santo Papa. Ang ako lang pangutana, nakita man nimo nga wa nakakauyon sa ilang gibuhat, unsa man nahigugma pa kanila o dili na? Kamo, mahigugma pa ba mo sa naghatag ninyo kasakit? Tubag, gibuwagan na magaynani mo. Imo na magyanang gibiyaan. Oy, pakiguli gid in taon kay basig maimpirno katungod ana. Di ba? Mao na yung meaning sa kaluwasan. Kinsa may luwason ang makasasala. Unsaon pagluwas? Gugma, kaluoy, pasaylo, total tolerance and acceptance. Mo nang doon na gitay prinsipyo nga para nako nindot yun kayo ni naningkamot yun ko nga mao ni akong puyan, bahala nag-usahay or kadaghanan dili nako mapuyan, at least makabalik ko. Unsa may prinsipyo? Hate the sin, love the sinner. Okay. Ingna imong tupad ba? Ingna atong memorizon ha? Ingna hate, sige, kusgari di go, hate the sin, love the sinner. Nindota ng prinsipyo ha? Ngayon sa may mahitabo, ang kanang tao nga sigig daot nimo sama ni Hesus ang iyang gibuhat, tagais yag priority sa imong gugma. Noto nga ang gituslob ni Kristo wa gid niya gihatag sa lain didto yung Judas, kay mag-anam tag kadako atong sala, mag-anam sad og kadako ang gugmas Ginoo para nato. Pero di lang ta magsalig nga naman inig kamatay nato anha diha ang final judgment. Samtang buhi pa ta, wa gyoy kinutuban ang gugma o pasaylos Ginoo. Open 24/7. Pero kung mamatay na ta, muhunong na ni atong ginhawa, ang musod na sad, maunasad ang justice of God, ang iyang pagka-just judge. Muna samtang naa pa mo'y 500 pamalit na mugslag, ayaw mo pagdinaw sa atong manggihatagon na Ginoo, di ba? Daw lang yun kaitas tanan. So naama ka mo'y 500 karon, o nasad mo'y 200, 700 tanan, palit na mo. Pila na may atong halin sa atong SBF dag para sa atong kumbinto. Gamay pa yung taon itong halin, pero daghan-daghan na biyani, pero gamay pa yun ko na atong susihon.
16,609 ka slots na ang atong halin. Nya naapay 43,391 slots nga available. Nya ang ato sang DCHS kaning atong special slot para rabanis atong Holy Week karon na gyud Holy Week na gyud. Unya sa ato sang pista dinhi sa karong Abril 13, pila na lang kaadlaw ang kuwang gikan karon. Wa mo kibaw. Kwenta-kwentahan na lang. Ang atong halin 10,202 sa DCHS, naapay 19,798 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Karong Biyernes Santo fasting man na, bisag ka ng Huwebes, Biyernes o Sabado, mag-fasting lang ta. Niya human ang atong budget sa pagkaon anang mga adlawa, ihurot na tog palit og slots, ha? Karong tuluran na kaadlaw, Huwebes, Biyernes og Sabado Santo. Testingan ko na nato. Kitang nahigugma sa simbahan, kita nga nahigugma sa mga makasasala nga ato rasang kapwa makasasala nga niya sa simbahan. Mao na nga maghimo tag mga programa, maghimo tag kalihukan, maghimo tag struktura, mga structures, mga buildings nga maka-facilitate sa pag-reconcile, sa paghimog mga formations aron mag-anam gyud tag kabag-o. Nya mo ni atong gitabangan karon, ato ra baning blessingan ang atong kumbinto karong Pitsa 12, may untag nahuman-human na sa natugbayad ang atong mga contractors. Pero pag yung dakuas atong bayronon. Pero mapalit lang ng SBF dad, mahurot ning palit, basta god. Mahurot-hurot sa dinatog bayad. No? Mura mamugluya kay mga naw. Basit sa naasad mo dihay wa gamita nga 500,000, ipalit lang sana dire. Masatay DSAP nga tag 500,000. Na pagid mo 25% interest per annum. Kini siya wa ni nato buhata aron lang ta malipay og makapagarbo, kung dili para gini sa kaluwasan. Way gibuhat nato dinhi nga dili para sa kaluwasan. Kana bang makakita ta nga naagyoy Ginoo. Karon ang atong kumbinto nato nindot nagnaong sa inyong tan-aw, makakita ba mo nga naagi Ginoo ron dinhi sa atong parokya? Maaoy uwa pay Ginoo di gina mo barog og yawa pay nagpuyo dinhi pastilan. Wa gina mo barog, no? Karon ni barog na 1 year na nakapin kay nagsugod ta na mga February last year 2023, karon mga 1 year and 1 month pa lang na purma na. Di ba? Congratulations. Lingi ay mong tupad. Congratulations. Nawa, di ba? Wag yun mo lingi ang wakapalit. Og slahat. Adi bitay. Congratulations ha. Ninyong tanan. Natong tanan. Lakip na mo diha mga online parishioners. Nga dagko kay mong nahatag sa dinhi. Kay porti ninyong daghana. From all over the world. Amo ginang gibutang ro sa ato mga tarpaulin. Ang atong tarpaulin wa ginay gaangkon-angkon nga pamilya, kanang ato rong para pista nga tarpaulin nga atong ibutang dias mga dalan. Ang atong gibutang salamat or greetings from all benefactors and donors from all over the world. So i-greet sad mi ninyo og happy pista mga online parishioners. Nya pakapini og slot. Di ba? Kay mubalik sa na ninyo ang happiness of God. Nya pakapinan sa na niya 100-fold na slot para inyo na